What up, bye? Now karon dire sa Tubangan sa Ateneo University. Time check, it's 6 p.m. Today is actually March 24. Karon ang reopening sa Rojas Night Market. Ever since gi-shutdown siya tungod sa COVID. Bata to karon, sulod ta dito, tanaw na to. What's going on inside? Mga sulod ta dito squid na pod. Makita ninyo daghan gyud nagpila, no? I hope dili na siya mao ang pila pasulod. Grabe kadaghan gyud kay tao. Let's go. Mao pa na akong first time nga moadto Rojas right before siya mag-open. Nitabok kaning kalsada only to find out na mao jud ay niyang pila pasulod. So nanata karon dire sa pinakalas sa pila. Daghan gyud kay tao dire. Kita ni mustabog. Wala pa kay mga tao, wala pa gipasudlan. Okay, so inganay kataas ang pila. Grabe, halos mabot na gyud Boulevard. Shout out daw kay ano pa to? Jubar. Yusuf, actually na ako ikauban karon guys, si Master Coach. Daghan ng tami karon pero na-cancel sila. Kami lang duha na bilin, so mag-date na lang mi karon. We're gonna wait for a miracle. Makasulod na dire. Probably thousands of people in this one line. Pwede naman tayo mukhaon dito sa tabuk ko, do. Shout out daw, Lando Pangit. Acho Boulevard. 3 days later. So nata dire karon sa atong still waiting. Nanay mga tao sulod. Hayayo sa mga nakasulod og una eh. Sana all. So amo ang gisabak ning Line of Infinity. Paduol na mi hantod sa naabot nami dito sa akong giintruhan ganina. Very guarded na ning Rojas sa una pa, pero mas nahigpit pa jud sila karon. Nakasaban ko dire kay wala kay na ako napakita akong bag. Sino? Pero ani nga time wala jud ko kasabot sa nahitabo. Sorry. Sakto. At guys, so nakasulod na ta after 4 years. Oh my gosh, I'm in tears right now. If you can see my eyes. Naga-tear up na ko tungod sa tong journey nga taas kayo. Anyway, nanata karon dire ang nangkapangita mig pusit. Just go where we gotta go. Okay, naipusit sa mga honda dire. Pero, marag puno. So, ano, pagkahon dire puno. Namay atay, no? Wala. Teka, sunod pusit. Mabalik lang, me. Mukhaon may dire kay, di ba, napa may nagpila. Balik lang, me. Okay, so obviously, as expected, daghan kay tao. Napay 5 nga waiting. Suroy na ta while ginahulat ang pang dine-in na pila. Hopefully, pagbalik na to, no, wala ni tao dito. Patay tindera, wala na. Panda? So again, kasunod-sunod ito kay Coach, no, kay ma-overwhelmed kog mga ingani. Daghan yung tao, then nag-storya po sa camera. So, dapat natin guide ka ng siya rin nagakuhan sa buhaton. So kung wala mo kita sa itong last na video, no, katong nangadtotag Panabo, siya ang tour guide, guys. Si Coach Marino Castro, pinaka the best leader, maging sa guide man sa lugar or maging sa Dota. We're here right now and there's not much people. Nag-set up ang mga kuhan, mga tindahan. Sa mga wala kabalo diri sa unahan mo na ni ang part sa Rojas nga baligyan og mga ukayan, mga merch ug mga cheap goods. Kaysa nata dire karon ang undang da kay nakakita may anime na merch. So cool kay na si Hizoka. Pila ka na Led Zeppelin, mga tong uban-uban sa The Beatles. So ako wala ko'y balak magpalit pero na-intriga lang ko no kanay anime. Saan ni dire? Di na nakatabok. Nabot na mi sa tumoy pero wala lang sa Manila host. Naghinay-hinay na magbalik sa kananan kay basig naluto na to ang mga pagkaon. So as you can see no, nag-set up pa jud dire. Daghan pa kay bakante na 535, yada. Balik ta dito sa atong gikanan. Or kung natin makita ang ice cream, mga sa ice cream. We're looking for this charcoal ice cream. Ganahan ko ato kay para sa kuha man good, limpyo kay kugnaong. Then gusto ko nga hugaw pud siya gamay. So gilakaw na mo ang pwestuhan nila sa una. Sa dihang wala gyud namo sila nakita. So sadly murag wala siya guys. Any ice cream na lang, dirty ice cream. Ha? Gone. Wala na ako kainumdum sa giingon ni Marino. Basta nangita ni siya proben. So nagpangita may wala too left and right pero wala jud. Hangtod sa nakasugat na lang mig ice cream man wala gihapoy proben. Mao jud taon ni ang ice cream man nga mong nasugatan sa Rojas. Mapon sigurong hurot-hurot ang ilahang paninda. Durian lang ang available na flavor. Nawala nga itong kauban. Mutaha ang kauban. Tilawan sa na to. Very good. Tastes like durian ice cream. Gidali-dalian na ako kaon akong durian ice cream. Kailangan na namo mubalik kay basig amuan ang turno para mukaon. Masatawan na noon mi sa pila. Ilan na lang nagpila? Ito naman siguro. Kami na sunod. Okay, so kami na daw sunod. Finally get to eat dinner. Kana na.
Alright, so let's give it a try. Naunta. Spicy ilahang chicken ko. Medyo na pagka-salty. Still good. That's squid, oh. Marami, ah. Bultagod gamay. So good. Uhaw kay kanyo kay kapoy kog lakaw. Grabe, busog na ko eh. Good. Mangugas sa may plato. So, ang karon nagadagan gyapon ang pila. Tanawa. Kumana mo kao, naginahinay na po magbalik dito sa unahan. So kaya nga ako ganina nga nag-set up lang ang mga tenants, mga wala pa kayo nag-plastar. So balik na mo diri, unsa nang orasa, bakante manigi hapon ng mga slot. So wala lang jud kayo nag-show up nga tenants sa ning panahon na. So nata karon diri sa other side of Rojas. Ilahos ta dito sa Picas na Island. So diri na side is more on mga ukayan, mga merch. But wala siya pila, unlike sa Picas, taas kay pila. Palit siguro ko karong sapatos na pang-jogging. Alright, so nakapalit na ko og shoes. So dugay na kayo kung nagtangkang bumili ng sapatos. Karon na dyan ko kapalit. Gusto ko mabalik og jogging for my health. Right, so muna siya ang other side of Rojas. It's another Scotch, nagtangtanog mga sapatos. So napagyaday isa ka island, guys. We're going to this other side. Camera na rin. Right, this is the third phase of Rojas. Apoy na kayo, guys. Grabe sakit na kayong likod, sakit na kayong batiis. Scotch, sa kapananog yung sapatos. Sa kadugay na ako nga wala na nakabalik diri, nakalimot ko nga maragdugay naman po dining apart sa night market. Similar gihapon ni sa ikaduha, mga ukayan kasagaran na diri but medyo mingaw-mingaw lang compared dito. So wala na, mauna nino, naray tulo ka layers ang Rojas. From here, it's over. Mauna na ko, bisag bata pa ko, mambak na ko diri. Joke lang, okay, matabok na may, pase na may. Like, share, and subscribe daw. See you on the next video.